Hindi ko mga kigsuonan dito sa Manila. Ito ako nagpuyo. Ako nga si Father Rudy Abaw na bisteno ko din wapong mga tao 1969 hangtod 73. O karutua sa Manila, usay magmisa ko nga sa Balintawak, ang ilang patron, San Jose nga mamumuo, kaya mo na nga karong adlaw mo ilang pista. Mayo 1, San Jose nga mamumuo, ugatong nabasa sa Ebanghelyo nga si Jesus ni pauli nga to sa Nazareth o nagtudlo sa ilang simbahan. Kunya wa sila mutuo kayo kani sa iya kay nahibaw sila nga ang iyang amahan o sa lamang ka karpintero o sa kapanday o sa atong nasod dako pa kayo ang kakulangan sa atong gamhanan kay ang sweldo sa mga mamumuo 600 pesos sa isa ka adlaw. Tingali din sa Cebu mga 500 lang, sa Mindanao mga 400, pero kang 600 pesos 1/10 na sa sweldo ngadto sa mga abante nga nasod sa Amerika, sa Australia, sa Canada, sa Europa. Ang sweldo nila sa isa ka adlaw 6,000 pesos. 6,000 pesos. Kunya, amo ba mingon, mahal man po ng ilang mga paliton dito. Busa dako po sweldo. Pero di na tinuod. Ang ilang paliton dito halos pareho sa Pilipinas. Ubanto ko sa laing nasod, mahilig ko mo palit og mga key holders kanang para sa liabi. Dini sa Manila, sa Pilipinas, ang atong key holders mobot og 50 pesos, 100, 150. Dito sa Amerika, doon na sila gitawag 99 cents store. Tanan nga mga tinda dito below $1, 99 cents. Ang $1 between 50 to 60 pesos. Niya ka na mga key holder doon, bupalit ko o 99 cents. Kanya ibaligyan mo sa Pilipinas katong 99 cents, which is about 50 pesos. Kung ibaligyan na ito diri, mabutog bisag 100 pesos kay tungod sa mayong kalidad. Busa diri natin noon nga mahal ang mga paliton sa States o sa Europe. Kung gusto ko mahal, may mga mahal po. Kausan, palit ko usa ka dosina nga Schiffer, Schiffer nga ballpen. Schiffer? Maing klase. Parehong Parker. Isa ka dosina. Ako ibayad $10. $10 500 pesos. Kung palito na ito sa Pilipinas, itong kada usa sa 12 ka mga shipper, halos tag 2 to 300 pesos kada usa. Dito, 12 ka buok, 5 ka gatos lamang. Kung ibaliya mo din sa Pilipinas, katong 12 ka buok, umabot to og 3,000. Kanya, ikaduhang kukaulangan sa gobyerno, trabaho sa gobyerno, ang pagmugna o mga trabaho sa mga tao, dili natay daghang mamari kandila, nalipay ta ka, maligya sa kandila, niya ato piliton, ato dagkot. Sigurado nga daghang kayo sila. Inuntalaan, isa kagato sila kabuok. Tingali, mga 20 lang kabuok ang kinahanglan. Maligya kandila. Ngano na maligya ba sila? Wala yung trabaho makuha.
Ug naapay mga factory din sigurado ka ng mga kigsuon nato nga maligag kadila mo trabaho sa factory kay mas dako ang ilang makuha. Busa trabaho sa gobyerno ang tagaan og mga trabaho ang mga tao. Ngano may kulang man mga faktorya sa Pilipinas, may bawta sa rason. Ang rason, ang gobyerno way kwarta. Ngano way kwarta ang gobyerno? Puro korupsyon. Puro korupsyon na hitabo. Katunga sa mga atong kwarta sa gobyerno, gikan po sa atong mga buhis nasa bulsa sa mga politikero. O sa dako pa kayo ng labagonon nga atong nasod sa ngadto sa natad sa kaangayan. Atong iyampo nga igsuon ko labi na karong adlaw sa pista ni San Jose nga mamumuo nga unta ang atong mga trabahante sa Pilipinas tagaan og kaangayan nga sweldo nga ikalipay sa ilang mga anak. Unya nga tagaag mga trabaho ang mga taong may trabaho kay may trabaho sa gobyerno. Responsibilidad sa gobyerno na mga tao dunay mga trabaho sa ubang mga nasod dinhi sa Asia, palitan ang Vietnam, Thailand, o Malaysia. Ang mga tao nga to dunay mga trabaho, dunay mga income, unya basta dako pang ilang sweldo kaysa ato sa Pilipinas. Bosay ni kumakumang kay gisunan atong yampo karong adlaw nga sa unta tagal kaangayan ang atong mga mamumuo o kunta magmugna ang atong panggobyerno sa mga trabaho para makatrabaho mayo ang atong mga kaigsunan. Amen. Sa ngalan sa Mahal sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manindog para sa panalangin sa katawhan.